guys, for videos today guys, magluto ta og kuan guys, fried rice. Na guys ay kay ano gun kay ngatong bahaw og dili na to fried rice. Kana sad siya ang mga sobra-sobra o hotdog. Ato din ko anon, atong daginuton og ang atong kaha ready na sad guys. So karon ato na ilanod ang atong mga lamas. Init na katong kaha. Nindot ang kuro ng init yung kaha ay ilunod ang lamas. So, para dili mudukot ang ato ang fried rice. Guys, kayang mga kuan guys. Ano ba? Ito ng atong fried rice guys. Oh, di ba? Ato nang haonon. Ara oh. Mga una ta. Luto na atong fried rice. Lami kini presag kape. Fried rice. Ano ta? Yummy. Sarap. Nanta dit. Asa ka? Ngayon tak patut sila nasudan. Nagwa na ang wa diha. Ayaw din mo kalimot pag-follow sa akong page guys. Akong YouTube. Ayaw mo kalimot pag-comment, pag-like and share sa akong mga videos para sakto sa pagka-engage ba, diba? Para fully support jud mo ba, i-comment, i-like, i-share para wakas ang pag-suporta, diba guys? Thank you. Bye. See you next video.